Gihatagan og disenteng lubong ang 27 ka mga patay nga wala maklaim sa ilang mga tagtungod nga kapin tuig nang naka-storage sa usa ka morgue sa Zamboanga City ato sa gihimong burial sa mass grave sa city-owned cemetery sa barangay Tabaan nitong Biyernes, Nobyembre 25. Ang mass burial gipanguluhan sa mga religious leaders nga gitambungan sa Taga City Social Welfare and Development Office, mga personahe gikan sa City Health Office ug ubang stakeholders. Sumala sa CSWDO, sagad sa mga unclaimed cadavers dunay mental health issues nga na-rescue kaniadto sa kadalanan sa syudad samtang duha niini ang senior citizens. Walay kabanay o higala ang mikuha sa mga patayng lawas, hinungdan nga gi-turn over kini sa city contracted morgue. Ang lokal nga gobyerno sa Zamboanga pinaagi sa CSWDO nagapahigayon og mass burial alang sa mga unclaimed cadavers matag tuig base kini sa city ordinance. Abagahon sa gobyerno ang bayronon sa pag-imbalsamo, storage ug lungon niini. Dugang sa CSWDO nga bisan unsa man ang religious affiliation ug circumstance sa kamatayon kinahanglan nga mahtagan og disenteng lubong ang mga mipanaw na. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!